Hello guys, niya may followers nga nakakuan sa mo. Ano nga ni pangalan, ma'am? Delia Si Reyes. Ma'am Delia Reyes. Salamat kayo, ma'am, ha? Pero hindi yun oy, may linyaw ba? May taon yun na mo Hi basta. guys, di mayroon sa kuan video sa Pila sa tuwi. Uy, ang pila o diyan na. Wala ko nga Salamat. Sa Jollibee sa una. Ay, salamat kayo sa inyong mga suporta sa mo, Hi ha? guys, tara mo. Kanina pag kami tanong sa iyong vlog ito, cellphone ni Budog. Oo. Ala, thank Pagkabat you lagi kayo. pulo sila doon. Kita mo, tanong ka sa vlog, ilan po itong duwa? So, ni Memi nga gini. Oh, di ba na may mga followers diri guys. Followers, Oh, thank you forever. kayo sa inyo, ma'am, ha? Oh, thank you. Salamat kayo. Ani sa ako ba? Ito ako madino ko lang ako sa ako. Nanaog yun siya niya kita. Ako yung ati Mayamihan na may kuan diri at may natay kuan diri. Naarami dire. Kami na lang may pa nakita. Nakapanawag siya. salamat kayo. Thank you kayo sa inyong mga suporta sa amo. Forever kayo. Nag-withdraw na mo. Wala pa. Hi guys, punta kami sa bukid kasama si Koreana. Puntahan namin ang among garden. Thank you, Ma'am Pinay Beauty. Sa kuan, amo na pong himuan sa katayan ang kuan katong upo. Kay nagkat-action ako nagkatay ng siriri. Siriri ra ang napangas-pangas dito kay nabisi mi sa kampanya. Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. So dito kami ngayon sa bukid kasi maaga si Riri natapos iyang gitrabaho. Puntahan namin ang mga gulay namin. So i-update ko kayo guys sa aming gulay. Napangas-pangas diri guys si Riri ra. Okay. Na busy man mi. Hindi man ako nakapag-video dito, pero inaalagaan pa rin ni Riri. Kaya, thank you so much, Ma'am Pinay Beauty. Malaki na ang kuan, ang palaya. Papakita ko sa inyo ngayon. Ay, giabunuhan na ni Riri kagahapon. Ang manok namin, guys. Ayan. Tapos na pa isa ka manok. Pagdakop na kur, ihaw na takur. Malaki na guys. Ang malapit nang mag-itlog. Kaya magdaghan na ni siya. Puntahan na natin guys ang atong mga tanim. At ipapakita ko sa inyo ang aking kamuti. Ayan guys, ang kamuti. Ayan. Tumutubo na. Kay giulan-ulanan na pud siya. So, gibunyagan ni Riri ang iyang gitanom kagahapon. Magbunyag si Riri guys, ang iyang gitanom kato ng atsal og talong. Ang talong kay duha ra gid taon kapunuan ang nabuhi. Tapos ang ampalaya guys, tingnan ninyo ang ampalaya. O di ba? Abunuhan ni Riri kagahapon ang ampalaya. So matataba ang ampalaya. Pero ang batong guys, pero okay ra na, lalaban pa rin ang batong. Tapos ang mga upo, ayan, magkatay na pud siya. Kinahanglan na pud ni siya rin nga himuan sa katayan re. Ang upo guys, lagpad kay dahon. So amo pud ning himuan karon sa katayan. Tapos tingnan natin ang mga tanim namin doon. Atong tanawon kato among gipang tanom nga okra, dayon tangkong,
Hala. Wala jud siya tanan nagtubo guys. Mura ni ang nagtubo sa tangkong isa. Oh, wala pa siya tanan nagtubo day guys. Oh, di ba? Nagtubo na siya. Ang aflan tangkong. Yan. Ayan. Ayan ang tangkong guys. Muna siya ang tangkong. Nagtubo na Japon ang tangkong. Pero dili gid siya ingon nga daghan ang nitubo. Pero okay ra. At least na ay nitubo. Ang sa alugbati mo walay nitubo sa alugbati guys. Tapos ang okra guys. Ayan. Tumutubo na rin ang okra. Yan, ang okra, Ma'am Pinay Beauty. Ito naman Pinay Beauty ang okra. Tumubo na ang okra. Ayan. Thank you so much, Ma'am Pinay Beauty. Ito na ma'am. Tumutubo na pala ang okra. Ang okra, ang daming tumubo sa okra. Pero ang tangkong, nadya po nitubo sa tangkong. So, magkuha na si Riri para sa katayan. Unsay gipang kutlo ri ang? Wala man ni kutlo ah. Ang alugbati kay walay nitubo sa alugbati. Walay nitubo gyud sa alugbati bisag isa guys. Ito daw kuno o kayon. Ayaw. Ayaw ba? Basin dugay siya no. Ang tangkong. Yan. Thank you so much Ma'am Pinay Beauty. Ang dami nang na tanim. So magkuha si Riri sa para katayan sa upo. Kaya ang upo kinahanglan na pod siya nga himuan sa katayan. Tapos tingnan ko ang kalabasa. Kung may natubo ba din sa kalabasa. Ang alugbati, walay natubo sa alugbati. Halaka! May natubo din sa kalabasa. Nainitubo sa kalabasa guys. Isa ra jud kapunuan. Ma'am Pinay Beauty, maura jud ni isa kapunuan na natubo sa kalabasa. Ayan, ang palaya Ma'am Pinay Beauty. Ang upo, ayan. Mataba ang upo, guys. Tapos lagyan na naman ni Riri ng katayan. Papi. Kini bago tanong ni. Upo ba ni? Kana upo gyapon na siya. Ha? Upo gyapon na siya. Giabunuhan na ni Riri kagahapon, guys. So ayan guys, naghimo na si Papa sa katayan para ikatay sa kung anong sa ganun pa? Upo. Napi ang palaya ng kasagol. Bakabok. Namuon na guys. Ayan guys, nihawa na ni Mama.
Hawanan na guys para halingan. Sa papang. Naghaling si mama guys para maaso-aso. Si papa nagkalot. Mga manok. Nagkuha na sa si papa sa kawayan guys kay para idugang kay kulangan. So yan, kawayan. Ayun guys, ato'y tapok ang mga dahon para magdako ang iyang abon. Tapok guys. Guys, nagsiga na guys. May ipakatay. Ikaw restorya ma. Yang wire. Ayun guys, ipakatay ni papa. Yan. Ayan guys. Pag-istorya ma. Ayan guys, pakatay na ni mama o ni papa. Katong uban guys, sunod na to. Dili naman to tumbol hinuan sa katayan ang kuan. Ang Ukra. Ang ukra daw ang katong kuan. Dili mao rin ni ang katayan pa. Mura man siya ipakatay. Ang uban di naman to Ang uban pa na dili pagkatay dili pa na may pakatay. Dili pa butangan lang sa daan. Mao nang unang nagdako, sunod kani. Sunod kana, sunod kana, sunod kana. Sunod kato, sunod kato, sunod kato. Karo nga ay pagkurug-kurugan ng video nimo kato. Usukan lang nadaan guys para makuan.
Ito na uban. So, ayan guys. Napakatay na namin ang upo. Tapos di ako'y dancer diri. Na akong dancer guys para ganahan akong mga gulay pagpanubo. So na ako'y dancer. Sayaw na. Ay, mana di ay. Manguli na pod meron guys kay kana ang mamahog pa mi sa baboy, balik na pod mi diri ugma. Kuan pod kay wala pa man po'y trabaho si Riri. Diri mi sa bukid. Tapos namin ginawaan human na nagibuhatan ni Riri sa katayan guys ang upo ug ang kuan kani ang nay ang palaya nga nasa guldad to. Ang kalabasa man Pinay Beauty isa ra jud ka buok na tubo. Tapos ang okra kanang kuan ang okra kay daghan ni tubo sa okra. Unya ang tangkong daghan po ni tubo. Ang alagbati wala pa ni tubo sa alagbati. Tapos gahapon guys dito may sa hinguog ni Auntie Mercy. May namit kami doon isa sa among mga followers si Ma'am Delia Reyes ug ang iyahang anak. Shout out sa Reyes family from Hinguog City. Shout out Ma'am Delia Reyes. Thank you so much ma'am sa suporta ninyo sa amin, sa pagpanood ninyo sa aming mga video. Maraming salamat. Shout out sa Reyes family from Hinguog City. Shout out Ate Mar from USA. Shout out Ate Rachel Tamagawa from Japan. Shout out Ate from California. Shout out Ma'am Nelpa Sarmento from California. Shout out Lisa Hannert. Shout out Mace J from USA. Shout out Ma'am Jessica from Cebu. Shout out Ma'am Melda Kapin. Shout out Ate from Hong Kong. Shout out Kamigs from Germany. Shout out Kamigs from Canada. Shout out Jake Clyde Tracker. Shout out Milo Mix Vlog. Shout out Little Lady Diary. Shout out Angeli Putoy. Shout out Alentan. Shout out Giselo from Singapore. Shout out Ma'am Nicole Is. Shout out Ma'am Pinay Beauty. Shout out Carmen Lu. Ito na Ma'am Pinay Beauty ang mga gulay update sa mga gulay. Ayan. May nalagyan na naman kami ng katayan kasi nagkatay na ang uban nga gulay. Shout out Ma'am Cha Orion. Shout out Indayon Bravo from Cebu. Shout out Manang Marlene. Shout out Ate Gwyn. So ito guys ang natanom ni Riri kagahapon. Atsal ni Riba? Atsal at saka talong. O ambot on sa bania atsal baka ni siya or sili. Basta kay naa siya natanom kagahapon. Muni ang last nga gibaging so amo na po ning bagingan. Na ay atsal pero ang talong gyud kay gamay ra kay nabuhi sa talong. Ang talong gani? Ani ang mao ni siya dani ang talong. So gahapon pa ni Riri gi-transfer. Thank you so much. Ito na ang update sa mga gulayan namin. At sa kamuti pod. Ayan. Shout out Den Home. Shout out Joel Berongoy from Canada. Shout out Sir Raptors and kay Ma'am Jen P. Shout out Simply Christine 808. Shout out Solin Abubakar. Shout out Sis Bridget Pantinofli. Shout out Samirine. Shout out Biboy de los Santos. Shout out John Aguilar. Shout out Ayumi. Shout out Yoser. Shout out Single Mom Chief. Shout out LG and Mom. Shout out sa inyong lahat guys. Manguli na pod mi kay hapon na.
Manigway pa sarili sa kabaw. Tapos magpakaon pa sa baboy. So manguli na mi guys. Yan ang mga manok namin. Shout out Manang Luz, shout out Mami Vic, shout out Madam Tess Del Mundo and Mameta, shout out Ma'am Rachel Morrison, shout out Redeson, shout out Indaging Panuhot, shout out Nina Idanol, shout out Maria Agnes Pamilosa, shout out to all viewers and subscribers ug sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyong lahat guys. Nandito namin sa bahay guys, tapos si Koreana kumain na ng sampurado, nagluto si Manang sa sampurado. Si Undoy, to ara. Katulgon. Tapos, nandito din si Ate Maya Mia guys. Nag-edit siya para mag-upload. Upload na dahil siya guys. Pero kung makapangas karon. Humana dahil siya og upload. Kung ita kay gidugo ka na si Undoy karon. Di na siya mangit-ngitan guys. Di na magabinan. Kaya na humana siya og upload.